Sige, tuyo mo. Hindi na pagkadre. Nalagay problema lagi natay. So, lima mo. Di manggut, di ako kaon pun mamahaw panyudto ba. Kanya no, kita dalan, kaliro. Gabusan, ang taman. Mas kung kang ngay kanya ito, bisa tagbalay. Kara magay, butan ko na barkada ng mga tuigot. Abi kay buutan, magabusan din mo. Pero, ay kabala ka bultapan kay. Ngaon karon ikaw man bubusan. Kaya, Toy, dili ko na believe din mo jud. Ulo, kag istorya, from kakaon ka. Ano? Ay sa, natoy. Uli sa ko. Natoy kaon. Baik ra ko kim, kaon mo ko diri sa inyo biya. Ha? Baik ra ko wa. Lima na. Remember that ha? Oo, ang lit mo ting. Tay lang ka. Besar nih gini tawanan. Dili maayo kita. Dili ni mo duol sa tuwa. Oh, nan bukan na toyo mo. Nalagay na muna na ito, kaya agas na mo. Pagtuon mo sa kuwa, igugas. Manghulan mo kag sabon, mahol mo, di ka ikaw muhugas sa likong plato. Hindi ako pugaso ni mo. Sige, nagot. Ikaw rin barkada mo abutan kayo. Hindi na mo mudulan. Hindi, butang na. Lambos ko na mga plato ni mo ron. Pati ya? Ay, pag ilambos. Nagkaroon na daw kay demonyo pong pananaw ron. Malubaan di ka kutin niyo ron. Di kayo manghikap. Di mo gud na na. Di mo gud na to, ari ang gining lagi. Sumihangyo ng pwede mo. Kung gingon ako ni maganiya ba? Dayon, dayon. Mga pili ko dito lagi. Oh, mga pika, paabot ka. Di kayo magdali-dali ka. Kakang wapor ka maghugas. Lagi. Uli mo na ganiya gud. May sudan, may luto. Saan mo kunin mo na mukhaon ko diri sa inyong balay lagi. Hindi ko sa mo ito na. Pagkantoron ko ito, may loto. Kape rin na ka diyan noon. Mga piyo gali. Mga pika? Oo. Abot diyan. Ay, sabligan na gininit ron. Natoy pagdali ha. Bayang natoy ay. Paabot mo. Lahan mo, tika? Di mo natoy. Mga pang init, mga pang kape. Dapat ikaw may timpla na. Ano ay ka? Ihaya po ni mo no? Ulaw ba kayo? Mga baso, mo pwedeng ininit, mo pwedeng kape, ulaw na kayo. Ay, sige, ba po mo kayong blabo kayo mo. Ah, sama na na. Ika, kuha ng kape. Paabot ka. Hindi, pangkot yung gali. Dali at natin, matay ko sa lutom eh. Kung saan, hindi ka ng tubig. Boy, di kainit boy. Cara boy, boy. Oh! Break, wala mo ron. Nay, ako kainit mo kayo. Sama ni, unang ko niyo, magyaw-yaw ka. Padayon. Tugas ng baso ha. Dili na masilbi ang kabutan ninyo. Saran ay. Dili po na biya, mahayaw biya. Hindi ako yung mugas di, dili ko yaw-yawan, kay gutom na ko. Yun ako ha. Sige, butang mo na toy. Sukar o asin? Kasi, Grabe mo lang ng kape oh. Yung kape oh. ikaw pa timplan, ikaw may mamili. Imna good. Imna. Sige, butang mo na. Oh, Lami man. lami. Anad, bang pag asin po. Wakwakon, pag mapod. Kamang mga taga-syudad, dili na ingon ni kape, ibutang sukar, asin ha. Wakwakon, ano good, mga buot. Ngayon, lakaw na yun. Mo pa mga taong abusado. Pwede pa, inog kape, mo pa magyaw-yaw. Kalami, pamatiyon ha.